Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Exorcista. Miguel, Rafael, o Gabriel. Kuyog mo na. Doon na kita'y mahinungdan. Patuman talahurong Tuman Diyos. talahurong Diyos. Imo lang ming giuto-uto. Apan kung imong nailad si Miguel o ang uban, apan ako. Dili nimo mailad. O himuon kong maagaw gikan nimo ang trono dinis kalangitan. O ako si Lucifer, ang mahimong Diyos sa tanan. Kung sila si Miguel, Rafael o Gabriel, mulhod o musimba ka nimo. Si Lucifer, dili yun. Hinunoa. Sa tukmang panahon o gigayon, kamong tanan muluhod ka na ako. Ang maayon akong buhaton, mga akong danihon ang mga kauban ng mga angheles dini sa langit alang sa karibilyon. O nagtataw ko na ang akong kadaugan. Unya, nandiyan na tabo, umani ato si Sister Stephanie. Gikan ni adto, nangita og kahigayunan si Lucifer aron iyang agaon ang trono gikan sa Dios. Iyang gilingla ang uban sa mga anghel alang sa usa ka dakong gubat didto sa kalangitan. Unsa kini imong gibuhat? Ha? Lucifer? Napulaan mi sa imong pagkadominante. O panahon na tingali, nga angay kang ilisan sa imong trono. O ako ang angayan ni anang maong pwesto. Kuyog nining akong mga angheles, nasama na ko. Nawad-an og gana kanimo. Tinood, angel ka usab sama namo. Apat angay nimo ang kunon. Nga kita, mga linalang lamang sa atong Diyos. Ug wa kita'y katungod nga mahulip siyang dapit. Ako pa ikaw, hunungan na kining imong kabuang, o balik sa Diyos. Puwata kini, samtang may panahon pa. Binuang na! Mga kauban! Andam na ba kamo? Talahurong Diyos, o siya ang anong buhaton. Kay gipili man niya mo palayo ka na ko. Nan palayasan ninyo sila, gikan sa kalangitan. Kay ang langit dili alang kanila nga mapahitason. Aging harian sa langit alang kanila nga sama sa kabata nga maantigong magpaubos. Kung mao, patuman ang pagbuot, talahurong Diyos. Mahigsoong mga angeles, pangandam ka mo. Atong palayason si Lucifer, kuyog si mga hinanip. Baya, nagpaalik-alik uroy ning si Miguel. Tanaw na to karon. Kung kinsa ang mas gamhanan, tanaw talang. Sige mga kauban! Asta nga! Ikaw, Rafael, adto ka sa usa ka pundok sa may silangan. O ikaw, Gabriel, patiyoga ang trumpeta alang sa usa ka dakong gubat. Atuman, Miguel. Dili uta ko buot ka mahitabok kini. Apan wa ako'y mahimo. Akong gitahod ang iyang kagawasan sa pagpili. Mga alagad sa buhing Diyos sa tanang panahon, atong papawaon ang masupilon nga si Lucifer. Pamatudi ang inyong kamatinudanon ngadto sa atong Diyos. Pusa, tanaka mo. Santos, Diyos sa kagahuman, puno ang langit at yuta sa iyong kaya. Usana sa kahitasan. Adios, Lucifer. Adios, Lucifer. Adi Satani.
gikan sa langit! Ang akong makakauban. Gipangtambog nila ngadto sa kalibutan. Punagan ko! Asa ka kayo, Lucifer? Abay ko mag-isog ka! Og nagtuo ka? Ngadlo ko nimo, Miguel! Pre! Kung mao, pamatod niya mo kaisog! Ayaw pagkagami ang akong katakos! Ang angay nimo! Tri! Labay ka lagi! Alangay ni mo! Tigbason! Aw! Magkumbatit ang duha! Tawan niya ang dautan! Ang musupilan! Ako ang iyong bahon! O dili ang Diyos! Sige kakot! Nalupog siya! Og akong tumba na yung o! Yap! Saway katapusang tunglo. Ikaw mag-antos anghel nga masupilon. Kuyog sa imong mga kaubanan nga nabutaan sa imong bakak. Busa Miguel, itambog siya sa Hades. Atuman! Talahon ng Diyos! At Diyos, Lucifer! Ano yung tsura? Tinalak supa. Kaya sa tungong. Dili! Isaan ko! Nga sakiton ko ang tao! Nimo, aron makabaws ko nimo! Diyos! Ni Hawaii, hinungdan! Satane! Hala, sister, no? Kukuyaw ko di ay. Unya, ang sa may naitabo, sister? Tau. Wita, sister? Padayon gihapong nang hasi ang yawa. Iyang gitintal ang atong mga unang ginikanan nga sila si... Adan nag-iba, sister. Very good. Mao nga ampo gyud mo kanunay, ha? Labi na gyud ngadto sa atong mga guardian angels aron ilat ang mapanalipdan sa kanunay. Nasabtan o wa? Sabdan, sister. Maayo kun mao kana. Atong hinumduman nga ang mga yawa mao ang mga fallen angels nga padayong nangita sa ilang mga biktima. Busa, mag-amping gyud ta kanunay, ha? Ampo kanunay, unya simba o kumpisal gyud kanunay. Klaro ba, mga bata? Yes, sister. Maayo. Na, sige na, manindog na ta. Kay mag-ampo ta, una ta mo pa uli sa ato. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Mayo kay umana ang pagkumpisal sa mga bata. Akong tulaan kining diary ni Monica. Ako di basahon. Sugilanon kini sa kinabuhi nga puno sa kangiob ug kabangis. Kinabuhi nga akong gimahayan ug gibasulan sa hilabihan. Monica. Kaluwi po tao niya. Introduction pa lang daan. Paano? Usa na kada kong kasubanan. Doon pa'y part sa balak. Ikunwa ko masayop. Sinulat ni Edgar Allan Poe. Alone
ang title ini. Akong basahon. From childhood's hour, I have not been. As others were, I have not seen. In its autumn tint of gold, from the lightning in the sky, as it passed me flying by, from the thunder and the storm, and the cloud that took the form, when the rest of heaven was blow, of a demon in my view. God, ang pultahan, naabli sa iyang kaugalingon sa kanang ko nakita. Babae nga nagkadugo. Mayong ni Cheryl. Ha? Nidool siya na ako. Ayaw! Ayaw! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!